Hello guys, maayong utos sa atong tanan for today's vlog guys. Kami karon diri sa waiting area. Sayo kayo minanulog guys, kay sayo man na human og check up si Motherland. Alas 10 kapin sa buntag humana siya og follow up check up guys. Siya ang pinakauna nga pasyente nga na check up ni Dr. Gu. Salamat kay Dr. Gu kay sayo mi na human. So karon sayo mi nakapalit og ticket na nami diri gahulat sa waiting area guys. Si Motherland. Dugay-dugay na pud makabalik si Motherland guys. Mga isa ka tuig na pud kay okay na ang ihang mata kay na cleaning naman, na follow up check up naman, so okay na ang pamati sa mata ni Motherland. Ha? Hindi naman magpadala sa Gani. maayo naman siya. Explain na siya ako. Sa wala ko ba? Kaya di ko lang ba? Sakit. Anak, hindi na sana. Bawa na na sa mga kinabuhi. Ayan, ay. Pagkuan guys, pag walay gibati si Motherland sa iyahang mata guys, pwede ra ang iyang maintenance ipadala ra sa GRS to man no? Sa GRS guys. Magpadala ka kwarta sa Palawan kay para ipadala sa GRS ang tambal ko sa Pagadian. So, anak ra guys. So dili ra kay maglisod si Motherland kay kuan ra man isend ra ang tambal dito kung wa siya gibati. Kung na siya gibati sa iyang mata, wala balik yun og Cebu, makikita na po siya ni Dr. Ana. Diba? Dali rami na human guys, na dire atong ferry. Pero dili na mong sakyan ha. Naghulat mi sa mo ang sakyan. Ang sakyan katong medalyon ra gihapon. Sa medalyon kay punta mo sakay guys, kay sayo maabot dayon. Linaw ang lakaw. O sayo po yung makasaka sa ferry, sayo may makapahuway. Anak guys. Gamay pa ang tawo guys, unya tapit ani guys, managhan na ning tawo ani guys. Diri may manggawas unya. Diri may manggawas nga gate. Diri may kwaon sa bus nga gagmay para ihatod mi dito sa ferry. Yes, going home in the Pagadian. Kay daghan pa dito buhaton si Motherland. Una ang oli dayon og Pagadian. Kay ugma si banana na pod ang mo biyahe. Mauna. Akong i-video dito. Anit diri guys, atong tan-awon diri ang mga souvenir sa Cebu. Dagag mga souvenir sa Cebu guys, na sila chain, na sila chain guys. Na sila kani mga chin man guys, oy, mga chin kani mga guitar sa Cebu. Mga chin man, wala man sila kanang kuan ay para sa cellphone. Para sa cellphone nga ikuan. Ala na sila kani kuan ay tagpila po ni mga ingon ani ma'am Kani ki 50, 150, ata siya rito 100. Kanang ibitay diri sa cellphone, wala mo? Ay mo man siguro ni ang ibitay sa cellphone mga souvenir guys Oni lang mga baligya da ari guys. Sigo na sila ibag. Dari ang dantin. Agun. Basta daari na lagi sa sulod lagi kay mahal na tayo. Katungkuan nila kanang bitaw para sa yabi okay. Dagkuan tag 50 dit. Katong ipapilit sa rate nga naig ngalan Cebu. Tag 50 tag 150 barato nga 100 gusto ko. Tag 20 ra man.
Mag-abot diri mahal na kaayo. Mga souvenir. Uy, nahulog mo. Nahulog ang bag. Ana guys, ana. Klaro ang kulay guys, oh, pero unyang gabi nindot kay nalang tawon. Arao. Kuraan. Unyang gabi nindot kay nalang tawon mo na mag-charge ko karon kay para unya na ako'y battery na pabakal. Andra oh. Waon ako dana kong charger guys kay mag-charge ko. Namalit na lang midaan og balon ni Motherland guys kay para dito na lang mi manihapon sa barko unya kay walay baliga sa barko nga kuan. Pagkaon. Itaon sa nako kong charger guys ha. Naasa na ko kong charger. Dira sa nako ibutang guys. Andam na ko daan akong charger guys kay kung malubat ko mag-charge ko daan kay ano ka ni ang charge ang pandit pa dato ra maay di ra man ibilin Sumagi ang tao ha. ha Hindi ang na tawag ko. Patayan mo. Ato guys naglingkod-lingkod ko lang so dito unya guys kay para na ako ko ano niya maka video ko sa tuang tuan guys sa atong tulay unyang gabi kay nindot pag mag-video gabi guys kay tuan kaning na siya yung mga light ana karon guys samtang nagpaabot kami sa bus nga mukha na mo para ihatod mi dito sa barko naglingkod-lingkod sa Mideari guys dayon daganan po dire og kanang kanan guys o kanang kasuhuyan guys
diri, maglibot ka diri o di raman pud ka maboring kay daghan man og tawo, daghan pud kag lantaw-lantaw di ari, napoy TV nga malantaw nimo. Ana, murag kalimtan lang ang oras ba, dali ra kaayo man makakuha ng oras. Ana guys, so maadto sa ako dito mga kay para dili ko makuanan sa charger. Adto tadaan diri sa kuan guys. Sa diri sa area sa para charge sa cellphone kay para di ta maunhan. Kay murag mapuno na jud niya ba kung daghan na ang mukuan. Daghan na mo charge. Absent. Unya kadi pa man ako makuan guys. Pila na atong battery kay nagkuan pa man ko. So diri lang sa ta mag-video ta sa ferry. Di ba? Dayon, unya dapat mag-charge ta. Fine para. Okay, atong cellphone unya kay taas pa ang time guys, alas 12 pa man. So igo kun manulog niyo alas 4, full charge na siya. Kay murag pa faster charger ang ani guys oh. Ana na lang. So diri ra taman guys. Salamat sa iyong support daw pag-subscribe sa akong YouTube channel, pag-like sa akong mga vlog. Thank you so much and God bless. I love you. So bye everyone.